sa mayong buntag na atong tanan. Try ko ng Ginoo na makapadayon na kita sa pagpaabot sa iyang pulo through via Bible Bible Gospel or via online. So salamat sa Ginoo nga pinaagi nini gamit niya ang pulong sa Ginoo nga ipakailap maiwali ito sa mga dahil sa kahanginan o sa dili ko magsugod usap yung panimbaya ng mga pastors na gamit sa Ginoo ikan sa Ubay, Pastor Undo, si Sherwin, man sa tibok mga Gustohanon, Pastor Seryo, no? Sa Albor, Pastor Uboy, Pastor Eljon, Banjon, Amero, Ma'am Rebecca, sa Hagna, sa Stampilaran, Pastor Batausa, Bani Panelsa sa Kalati, Alegria, sa Jumar, sa Katipian, Pastor Samar, Pastor Lita, masakla ko, o isaman sa lubang. Hindi na ko mention ng uban, pero sa tanan ng mga pastors and workers nga nalalog niining organization sa DPWF. So, salamat yun sa Ginoo na makadayon kita na iniatak na sa pagtuon sa pulo sa Ginoo. Basa ko diri sa Mark chapter 12. Diri, og siya misugod sa pagsulti ngadto kanila pinaagi sa mga sangbingay. Usa ka tawo nagpatanong sa kaparasan kung nagpahimutan og koral sa palibot niini. Kung nagkalot og usa ka dapit alang sa sudanan sa duga sa paras. Kung nagtukod sa usa ka tore, pumipiyal niini ngadto sa mga mag-uuma o miadto sa layo nga dapit. Kung sa tukmang panahon siya mipadala ngadto sa mga mag-uuma sa usa ka sulugoon aron siya unta makadawat gikan sa mga mag-uuma sa abot sa parasan. Kung sila midakop kaniya, kung mibunal kaniya, kung miabog kaniya nga walay dala, o usab siya mipadala ngadto kanila ug laing sulugoon. Kung ngadto kaniya sila mibato ug nakasamad kaniya sa ulo ug miabog kaniya nga gipakaulawan. Kung usab siya mipadala og lain, kung siya ilang gipatay, ug daghang lain pa nga nagabunal sa pipila o nga nagapatay sa pipila. Patungod kay may usa ka lalaking anak, iyang pinalangga kaayo, siya mipadala kaniya usab nakatapusan ngadto kanila nga nagaingon, sila motahod sa akong anak. Apan kadto nga mga mag-uuma miingon diha sa ilang mga kaugalingon, kini mao ang manununod, dali atong patyon siya ug ang panulundon may mahimong atoa. Og sila midakop kaniya o mipatay kaniya o milabay kaniya sa paggawas sa parasan. Usa-unsa ang buhaton sa agalon sa parasan, siya moadto og patay sa mga mag-uuma ug mohatag sa parasan ngadto sa uban. Ug wala ba kamo makabasa niini nga kasulatan? Ang bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong puluhan sa sukarana. Kini buhat sa Ginoo ug kini katingalaan sa atong mga mata. Among amahan nga langit-on, salamat Ginoo. Niining takna sa kabuntagon, matahom nga takna sa kabuntagon, Lord, nga imo Ginoo. Extend na po o gibiyal gilugway sa mga kinabuhi. Buntagon Ginoo nga maayo, maanindot. Salamat sa iyong pagbangon kanamo amahan kan sa pagkatulog. Salamat sa kusog, basta sa lawas sa dugang kinabuhi. Ug sa pribilehiyo Ginoo nga iyong atak na imong pulong Ginoo Dios maiwali. Ini ang kahinginan pinagi nini nga programa amahan. Ginoo ako nga pag-ampo sa ilo kami sa mga pasan ay mo kami tapos Ginoo diya sa pagduol pagdaling sa pagduol. Ako nga pag-ampo Ginoo kini imong pulong mahal imong panalangin
Ini Ginoo magbuhok sa matag usa ka kasing una-una lang. Mamuhat kini Ginoo sa imong kinabuhi, magbunga kini Ginoo nga maayong bunga. Kung sa Ginoo ang imong gingharian ay pauswag imong Dios ug may kinabuhi sa namo kini Ginoo ang imong tulong. Lord, I bless Ginoo ang mga Kristohanon nga naga-an-aw karon Ginoo ini nga programa amahan. O Lord, tabangin sa bako sa pagsaysay Ginoo sa imong pulong. Ginoo kini ipaabot o mapasabot Ginoo through the leading sa Holy Spirit ng Diyos. Lord, wala kay mahimo sa pagalingon. Wala ikaw. Ito niya rin tanan. Sa ngalan ng Jesus. Amen. So, makita nato diya ang usa ka parabolo sa usa ka ang the parable of the vine. Si Jesus Christ, kita nato diri nga si Ginoong Jesucristo nagsulti siya og mga sambingay mahitungod diri sa mga mag-uuma o ang usa ka tawo nga nagpatanom sa kaparasan ngadto sa mga mag-uuma. So kini nga sambingay ingon pa diha parable, ingon pa diha nga parable means earthly story but has heavenly meaning. Sa time ni Jesus Christ, aron nga masabtan sa mga tao, mga listeners, ang iyang mga tudlo gikan sa pulong sa Ginoo, even ngadto sa iyang mga disciples, nagamit siya og mga parabolo or mga sambingay. Gamit siya may tungod sa sambingay sa 10 virgins. No? Ang 5 buang-buang, ang 5 manggialamon. Na-representa rito, nagpasabot dito nga kinahanglan gid ay nga ready ta, no? Always ta. Magtukaw kita sa tanang panahon kay wala to mahibaloi ang pagbalik sa atong Ginoo. Kinahanglan mangandam kita sama sa 5 ka babae nga mga birhen, no? Nangandam sila sa ilang mga gamit, lana tanan. So pag abot sa pamanhunon, sila ra ang nakauban sa pamanhunon. Kay ready man sila, no? Sumupo na sa atong kinabuhi. Unta before mabalik ang Ginoo, paon kita sa Ginoo, unta naka-ready na ta sa unsang paagi, pinaagi sa sa kasiguruhan pag ready sa atong kinabuhi, pinaagi diya sa paghinulso sa atong mga sala o pagtuo pagdawat kang Hesus Kristo nga atong personal manluwas. Makabaton kag kasiguruhan o maging ready kita, no, nang sugat sa atong pangasawon pamanhunon nga mao si Ginoong Hesus Kristo. Diri nga passage makita nato diri nga ang sulod ni ining tibuok chapter, makita nato diri ang illustration o ang sambingay may tungod sa kaparas as tao nga nagtanong og parasan o mga mag-uuma. E makita ko nato diri sa unahan sunod nga mga gisgutan ni Ginoong Jesucristo may tungod sa paghatag og tribute, no? Paghatag og tribute, pagpapangutana ngadto sa mga Parisiyo, mga Herodians ngadto sa Ginoo kung asa bagid angay ihatag, mohatag ba og tribute o tax, no? Sa Ginoo ba daotan ba nga hindi sa verse verse 12 o sila nagtingo sa pagdako verse 13 o sila nagpadala ngadto kaniya sa pila sa mga Parisiyo ug sa mga Herodianon aron sa pagbitik kaniya sa iyang mga pulong o sa diha nga sila nagabot, sila nag-ingon ngadto kanila, magtudlo kami nahibalo nga ikaw tinuod ug wala nagapalabi ni bisan kinsa nga tawo kay ikaw wala magtagad sa persona sa mga tawo apan nagatudlo sa dalan sa Dios diha sa kamatuoran. Subay ba sa balaod ang pagbayad sa buhis ngadto ni Cesar o dili? So mo ni ang ilang bitik-bitik, no? Pati Jesus Christ naingon siya, dali ako og salapi. So ila ra istorya, tagaan siyang salapi. Og ingon Jesus Christ, kinsa man kay naong nakulit nasulat diri nga salapi. Ingon siya, ingon sila kang Cesar. So ingon Jesus Christ, ihatag kang Cesar ang para kang Cesar ug ihatag sa Dios ang para sa Dios. No? So nakahilom ang mga tao sa maong tubag ni Ginoong Jesucristo. Ug wala nila makiti, wala nila mapasayop si Jesus Christ kubangan sa mga tao kasi Jesus Christ sa iyang tubag na-satisfy or insakto ang tubag ni Ginoong Jesucristo. Na mo-focus na gamay diri karon sa mo-focus na diri sa verse 1 tayon sa verse 11. Ngayon diri
Og siya misugod sa pagsulti ngadto kanila pinaagi sa mga sambingay. Usa ka tawo nagpatanong og usa ka parasan og nagpahimutan, og kural sa palibot niini og nagkalot og usa ka dapit alang sa sudanan sa duga sa paras og nagtupod og usa ka tore og mipiyal niini ngadto sa mga mag-uuma og miadto sa layo nga dapit. Makita nato diri in Jesus Christ, usa ka tawo nagpatanong og usa ka parasan. Posible nga kini nga tawo mo ni ang tag-iya sa yuta, tag-iya sa parasan og nagpahimutan og kural sa palibot niini. So sa unang panahon, kumutanong sila parasan, naagi na siya kural. Na-remember ninyo katong sinabot, kung kumasayot, sinabot nga nasa parasan nga gusto ni Ahab nga paliton to nga parasan kay iya to, and then gisulsulan wala ibaligya ni Nabot kay kato kabilin to sa iyang mga ginikan og importante kay to sa iya ha. So sunod tungod kay si Ahab gusto niya nga makuha, so iyang gisulsulan siya sa asawa nga mao si Jezebel. Napatya ka na si Ahab si Nabot kung sayo para maimuha ang iyang parasan. Kaya sa time sa mga Hudyo, kumutanong sila parasan ilagi ng kuralon. Buot pasabot ba nga naaginay na nag-iya niya, di ka pwede mo trespass niya, iya gid na, no? Og naana sila yung mga kining daw din naghimo siya mga magtatanong, nagkuha siya mga magtatanong, mga laborers, no? Ingon diha. Og mipiyal ni ini ngadto sa mga mag-uuma og miadto sa layo nga dapit. Okay, verse 2. Og sa tukmang panahon siya mipadala ngadto sa mga mag-uuma sa usa ka sulugoon aron siya unta makadawat gikan sa mga mag-uuma sa abot sa parasan. So nilakaw ang tao, nilakaw ang tag-iya og iyang gipiyal kini ngadto sa mga mag-uuma ang iyang kaparasan, no? So siyempre, nilakaw ang tao, pila ka panahon, no? Nag-expect siya nga kining tag-iya sa parasan, nagdahom siya nga naa na siya makuha gikan sa iyang gipatanom o gikan sa tanom nga iyang gipatanom ngadto sa mag-uuma. So unang-una ang iyang gipadala, no, ingon diri sa verse 3, og sila verse 2, og sa tukmang panahon siya mipadala. So muna nga nagi day saktong panahon ang tanan, diba? Og sa tukmang panahon siya mipadala ngadto sa mga mag-uuma sa usa ka sulugoon. Una nga sulugoon aron siya unta makadawat gikan sa mga mag-uuma sa abot sa parasan. Verse 3, og sila midakop kaniya og mibunal kaniya og miabog kaniya nga walay dala. So ginagpadala ang unang agalon ug usa ka sulugoon ngadto sa iyang parasan ug unsay gihimo sa mga mag-uuma, gidakop, gibunal, gipasakitan o giabog o walay dala. Sunod na po, ito yung verse 4. O usab siya may padala ngadto kanila og laing sulugoon og ngadto kaniya sila mibato og nakasamad kaniya sa ulo og miabog kaniya nga gipakaulawan. So gibato, no? Gibunal ang unang sulugoon nga iyang gipadala, gibunalan sa mga mag-uuma. Ikaduha, gibato, no? O giabog, no? Gipakaulawan. Verse 5, ug usab siya mipadala og lain ug siya ilang gipatay. Okay? Og daghang lain pa nga nagabunal sa pipila ug nga nagapatay sa pipila. Apan tungod kay may usa ka lalaking anak ang iyang pinalangga kaayo, siya mipadala kaniya usab ng katapusan ngadto kanila nga nagaingon sila mutahod sa akong anak. Amo ni. Daghan ang ipadala sa mga sa agalon, di lang kay isa, duha, tulo. Daghan ipadala nga mga magbubuhat, no? Mga servant niya. Apan kining mga mag-uuma, no, gipampatay lang nila o gipasakitan nila kining mga kining gipadala sa usa sa ilang agalon. In verse 6, makita nato diha nakadesisyon ang agalon. Siya, apan tungod kay may usa ka lalaking anak ang iyang pinalangga kaayo, siya mipadala kaniya usab nga katapusan ngadto kanila nga nagaingon sila mutahod sa akong anak, no? So katapusan nga gipadala sa iyang sa agalon mao ang iyang bugtong anak. In verse 7 ingon diha, apan kay ang iyang hunahuna, no, sa agalon nga mutahod ni sila kay anak nako ni, di nila nahilabtan. Pero pag abot diri sa verse 7 ingon diri, apan kadto nga mga mag-uuma miingon diha sa ilang mga kaugalingon, kini mao ang manununod dali atong patyon siya ug ang panulundon mahimong atoa. Ilang pingingon, dali kay mao ni ang manununod
ato kining patyon siya, no? Aron nga ang panulundon mamahimong atoa. Okay? Makita nato diya mga igsoon ang hatred, ang kasakim sa tao, no? O mismo ang anak gyud sa ilang agalon nga gipadala sa ilang agalon, ilang gipatay, ilang gidagmalan aron nga kini nga anak dili makapanunod kundi imailaha ang yuta or ang panulundon nini nga anak mailaha, no? So makita to sa verse 8 nang diha. Ayun diha. Og silang midakop kaniya og mipatay kaniya og milabay kaniya pagawas sa parasan. Unsa ingon din sa verse 9, busa unsa ang buhaton sa agalon sa parasan. So unsa man yung buhaton? Kaya ang mga servant niya may padala gipang sakit, gipang bunal, gibato, no? Gipang GBI. Nang iyang bugtong anak iyang ipadala gipatay, gipasakitan. So unsa buhaton sa agalon? Siyempre masuko. No? Masuko. Og mingon sa verse 9, Andre, busa unsa ang buhaton sa agalon sa parasan. Unsa nga siya moadto og patay sa mga mag-uuma ug muhatag sa parasan ngadto sa uban. Verse 10. Ug wala ba kamo makabasa niini nga kasulatan? Ang bato nga sa mga magtutupod gisalikway nahimong uluhan sa sukaranan. Kini buhat sa Ginoo ug kini katingalahan sa atong mga mata. Makita ato diri ang tinuod nga mensahe, ang explanation o ang mensahe sa parable nga gihisgotan ni Ginoong Kristo diri na sa verse 9, verse 10. Ingon diha, og wala ba kamo makabasa niini nga kasulatan? Ang bato nga sa mga magtutupod gisalikway nahimong uluhan sa sukaranan. Kung imong sabton kini nga passage, kining mga mag-uuma nga gipiyalan sa usa ka agalon mao kining mga tawo nga kining gitawag mga leaders sa Israel. Mga leaders sa Israel. Og makita ato diha mga igsoon nga sa time nga ang agalon nga ang Dios Amahan nagpadalag mga propeta, nagpadalag mga mensahero, di ba gipangpatay lang sa mga Hudiyo og pinaagi niining mga Jewish leaders, no? Parisiyo, Herodians sa padya, mga Sadduceo, dili man tanan kay naa may mga maayo nga Parisiyo. Pero mostly, no, sa mga Parisiyo, ilang gipatay ang mga propeta, gibato nila sa si Esteban, di ba? Disipulo sa Ginoo, Esteban, patay nila ang mga disciples sa Ginoo, tanan, patay nila, no? Gipasakitan, gipasakit nila, gipang dagmalan nila. Ug labaw sa tanan nga igsoon, kining bugtong anak nga gisgutan diri, nagrepresentar kini kang Ginoong Jesucristo. Diba? For God so loved the world that He gave, no? And then gipadala niya ang iyang saman bugtong anak. Nagrepresenta kani sa Dios Amahan nga nagpadala sa iyang bugtong anak ngadto sa saman sa mga katawhan unang-una sa Israel kay muna ang iyang turil, muna ang iyang vine. Kinsa ang vine? Representar sa mga katawhan sa Israel. No? Representar ka na sa katawhan sa Israel nga naay turil. No? Intended na ang pagbalik o ang pagpadala sa Ginoong Jesucristo ni sa Dios Amahan kang Jesus Christ nga anak niya, no? Intended sa mga katawan sa Israel. Nasa John chapter 1. Ingon sa verse 11, He came to His own, but His own received Him not. Muni ang napoy kahulugan o susama nga istorya o nga punto nini nga makita nato sa Marcos kapitulo 12. Gipadala sa Dios ang iyang anak, bugtong anak nga mao si Ginoong Jesucristo. Aron nga unta kini makahatag, aron nga magdalag kaluwasan. Pero ang mga leaders, mga Jewish leaders, wala gid nila gidawat og ilang gipatay. Diba? Jesus Christ died ngadto sa cross tungod nga sa ilang kagustuhan. Kaya nga naman dili sila gusto, no? Dili sila motuo kang Ginoong Jesucristo nga mao ang bugtong anak, mao ang manluluwas kang gipadala sa Dios Amahan gikan sa langit para kanila, no? Muna gipatay nila, nagsulti diri muni mahitungod sa anak nga anak sa mag-uuma o sa tag-iya sa parasan nga iyang gipadala. Represented kang Jesus Christ. Okay? Kini nga anak. O gingon sa verse 9, busa unsa ang buhaton sa agalon sa parasan, siya moadto og patay sa mga mag-uuma ug muhatag sa parasan ngadto sa uban. Siyempre, no? Kay wala man sila masaligan, wala man nila gidawat, unsa man, gihatag gihatag sa tag-iya sa parasan ang kahigayonan
ngadto sa uban. Mo na kita nga mga Gentiles na apil na ta sa programa sa Ginoo when it comes sa kaluwasan. Sa pag-ani ni Jesus Christ sa kalibutan, tanan na, no? Di ba, pagsalikway ngadto sa mga church leaders o human niadto ipatay si Jesus Christ, and then makita ato diya nga ang mga hintil kita gipakisama ta sa kinilang ihalas nga kahoy nga gisumpay ngadto sa vine, no? So muna siya makita ato diri nga umuhatag sa parasan ngadto sa uban. Nari ang explanation ni Jesus Christ diri, makita ato diri, og wala ba kamo makabasa niini nga kasulatan, ang bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhan sa sukarana. So kinsa man ning bato nga sa magtutukod, kasi ni magtutukod mao ning mga church leaders, Jewish leaders nga mga magtutukod sa iglesia, magtutukod sa katawhan sa Israel. Okay, nga gisalikway nila ang bato nga mao si Ginoong Hesukristo, no? Apan kini nahimong saman uluhan sa sukarana. So Jesus Christ yun, siya ang foundation, siya gid ang founder sa church, dili ang ngalan sa unsang relihiyon. Jesus Christ siya ra gyud ang nagtukod sa iglesia, no? Siya ang ulo sa iglesia, no? Siya ang ulo sa iglesia. O ingon diya kini buhat sa Ginoo o kini katingalahan sa atong mga mata. Mga igsoon ni gugma, niini nga tak na ang Kristo nga atong naangkon, ang Kristo nga atong gidawat, nga atong personal nga manluluwas, nagipadala gikan sa Dios Amahan diri sa kalibutan aron mamatay para sa atong mga kalapasan. Mao kana ang Kristo nga nagluwas kanato. Mao kana ang Kristo nga makaluwas, ug mao kana ang Kristo nga lig-on nga patukuranan ug pangulo, okay, sa tanan nga iglesia. So kung ang imong iglesia wala natukod diha kang Ginoong sa Kristo, kana nga iglesia, no? Walay pulos na. Kay kanang tinuod nga iglesia katong zaman iglesia nga natukod diha sa prinsipyo o iglesia nga natukod diha ang Ginoo sa Kristo, kay siya ang pangulo sa iglesia. And makita nato diri mga igsoon ang judgment sa mga tao nga nag-BBI nga wala mo dawat. So makita nato diri mga igsoon, no, nga ang tao di ay nga dili mo dawat ng Ginoong Hesukristo nga iyang manluluwas, nagi day judgment, hinukman na gid sila nga daan ana sa passage sa pulong sa Ginoo. So niini nga takna, niini nga kabuntagon, gusto na to ipaabot, no, ang pulong sa Ginoo. Makita nato diha nga ang walay lain, no, ingon niya sa verse 10, and have ye not read this scripture, the stone which the builders rejected is become the head of the corner. This was the Lord's doing, and it is marvelous in our sight. This is the Lord's doing. Buhat kini sa Dios o katingalahan kini sa atong mga mata. Eyes of the mind, eyes sa atong panlantaw, no? So si Jesus Christ, siya gyud ang lig-ong pasukuranan, no? Ang lig-ong pasukuranan sa atong pagtuo. So kinahanglan nato nga ibutang ang atong pagtuo diha kang Ginoong sa Kristo aron kita maglig-on sa atong pagpangalaga. Ug labaw sa tanan, kung wala pa kay relasyon sa Ginoo, inulsuli ang imong sala ug ibutang ang imong tinuod nga pagsalig diha kang Ginoong sa Kristo nga imo siyang ilhon nga manluwas sa imong kinabuhi. Imo siyang ilhon nga manluwas sa imong kinabuhi. Inulsulan nimo ang imong sala. Ilhon nimo siyang imong Dios ug personal manluwas sa imong kinabuhi. Diha pinaagi sa pagtuo. No, dawata siya pinaagi sa pagtuo. Nan ikaw makabaton sa kasiguruhan. Ug moabot ang panahon nga ang hukom sa Ginoo moabot, kita nga mga Kristohanon, ikaw nga nagtuo nagdawat ng Hesus Kristo nga sa luwas, sama makasiguro ka nga dili na ka maapil sa Great White Throne Judgment. No? So i-build na to ang atong pagtuo diha kang Ginoong Hesus Kristo, kay siya ra gyud ang lig-on nga magtutukod. Siya ang magtutukod, siya ang nahimong foundation, lig-on nga foundation sa atong pagtuo.
Looking into Jesus, the author, finisher of our faith. So, taliwala na ining daghang mga pagsulay, mga circumstansya nga abot sa atong kinabuhi. Ninduma nato na ay Kristo. Ato langing ibutang ang atong pagsalig, ang atong tuo, ang atong confident diha sa Ginoo. Kaya ngayon ingon diri, siya ang uluhan. Okay? Sa katuturan, siya ang saman, the head of the corner. So, Jesus Christ, siya kaya ang labaw sa tanan. He is all in all. Wala na ilahin. Dili ang sa nga tao. Jesus Christ, labaw siya sa tanan. Sinawad na ang pulong sa Ginoo, katong dunggan mga piling sa kasay ko na. Mahal nga langit nun, salamat sa imong Lord. Bless kini Ginoong Diyos. Salamat, my Lord.